ang hanap na pangarap. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Paul. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hiling. Hangin ang yakap. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you sa gift, Kuya Paul. You're welcome. O sige na, lakaw na dito. Gamitan itong akong gihatag nimo. Huwag pakigduwa sa mga bata dito. Oh, okay. Uy, kada ko busy atong bataan, God. Lipay man kayo siya sa gift nga akong gihatag niya, God. Ay, pastilan, Paul. Hilig magidunta kayo kang bata. Ano, dili pa man ka magminyo, uy. Para may kaugalingon na kang anak. O garon sad, may apo na pod ko. Ma, naghisgot na sa kanang apo o kaminyoon. O pa mong gani ko uyab. 40 na in taon ka dong, uy. O diba ni saad man ka, nga kung may stable na kang trabaho o maayong income, diha na ka magminyo. Ay kanusa pa man ka mangitag uyab. Kung maabot na ang para ako, ma. Ma, di na pangitaon. Maabot ra na. Paul. Sugas uwan, eh. Kalayo para ba sa parkinganan, da? Ay, mabasaid ko, ani. Sa budagan pa ko. Wa kay payong? Oh, wa, miss. Share na lang tayo ni ko payong. Asa man ka pa dong? Sa parkingan. Pero okay na, miss. Abuto na lang ako ng motoang ang uwan. Na, ano sa pakain mo tuang? Namang ko'y bagyo karon good. Dali, ihatod na tika. Dali na para makapauli na sa good na. Oh, kung mauna. Ihatod ka na lang sa inyo. Ha? Salamat kaayo ha. Gihatod gyud ko nimo diri tungod sa amo. Bayad lang sala nako nimo sa pagpakig-share nimo sa payong nako. Manay inyong bay? So, katultol na ka kung asa ka pa dong ha, kung mamisita ka nako. Oh. Ha? Joke ra, uy. Di ara oh. Mao na ako number. Tawagi ko ha. Ha? Agoy, mao ding busy na kay nang imong cellphone ron kay naanday kay katong tawag ya. Ha? Nalingaw ra masad ko og pagpakig-istorya niya. Bisan og dako uga pang among edad. Manghod ka na ko siya. Pero abi mo no. Gaan kay siya nga ika-istorya. Oh, kun mo na. Usa pa yung dubilgayan mo. Pukuyab na. Ha? Manguyab ka na ako? Oo. Kana kung wa kayo uyab ni. Uwa na. Bago rami nga buwag. O mao ba? Oh sige. Atagan ti ka og time. No. Wa ko man kinahanglan og taas nga oras sa pag-move on sa lalaki nga way ayo. 7 years ang among relasyon pero iya lang kong gipulihan sa babae nga bag-o rin na nakaila. So, buot ipasabot. Imo na kong gisugot. Oh, Paul. Ganahan sa kunin mo. Maong unsa pa may dugayan, di ba? Salamat, Lynn. Salamat in taon kay makaapo na gyud ko. Pastilan. Mama, oy. Ayaw sa lagi pag-una-una, ma. Ay, pasensya na lang tayo, nak. Ay, na-excite lang in taon ng imong mama. Sige lang, ma. Kaya dili madugay. Mag-propose na niya ako ni Lenny. Uy, magminyo ng akong anak. O kung musugot siya nga makigbinyo na ako, o kasal dayon. Ha? Makigminyo na ka? Oh, kana kung andam na ka. Pero dili ko gusto nga mapugos lang ka. Mapalisyar lang ka. Gusto na ko nga kanang sigurado na gid ka. Yes, Paul. Andam na ko mapakasal ni mo. Tinuod? Oh, gusto na ko masettle down uban ni mo. Andam na ko, Paul. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you! Thank you! Salamat!
Ako kalagad, Lenny. Yes, Paul. Imorkit ko. Dili og dili ko mailog sa lain. I love you. I love you too. Madugay ka pang guguliran ha, kay overtime ko. Nasad? Ngano sige naman nag-overtime kang? Pahuway sa kuno panagsa. Sige lang, ako na bitaw bahala sa tanan bitaw. Gang, pasag din na lang kugod. Nahanap pa ako nga magtrabaho para may kaugalingon kong kwarta. Oh, sige, basta relax po panagsa. Okay? Tagdugay naman kayo di mo paulis, Lenny. Huwag nakabantay ko nga medyo bugnaw ang iyong tinagdanti rin ako. Huwag ko sahay. Mura siya wa sa iyong kaugalingon. Ako siyang klaruhan kung ngano. Mabdos ko. Tinuod? Oh, Wow. Maamahan na di ko. Yes! Salamat kay Lenny. Ay, kabalaka. Atong panggaon o ihatag nato ang tanan sa atong anak. Hatagan tamo og nindot na kinabuhi. Congrats, anak. Congrats, Ulma. Patuman na gid ang imong pangandoy nga mohagwa-hagwa niya sa imong apo. Salamat ninyong duha ni Lenny, Paul. Anak. Anniversary gang. Para nimo. salamat gang ha. Hala, wala ba ko makapalit og gift para nimo? Way problema Pero walang damhasa. Murag kano sa lato nga gikasalta karon. 5 na ka tuig si Inday. Maulaki. To di ay, ikaw na ni pagluto niya ha. Ma-overtime na sad ko. Ha? Oh. Abi na ko mag-dinner taon niya. Anniversary ba yan nato? Paul, unahon akong trabaho. Pwede rin taon niya na nato i-celebrate og laing adlaw nga to anniversary. Sige, ikay bahala. Kami na lang doon si Inday mo ay magdungan sa pagkaon. Goy, makaduda gid bitaw ng imong anak bay. Dili ko gusto mag-huna-huna og dautan sa kong asawa bay. Pero lahi gyud ang akong gibati. Kuan bay. Para matubag lang imong kutana no. Tanawa ang cellphone sa asawa ikatuog niya. Lami na kayo ng tuog ni Lenny. Ako suwayan sa pag-abli ang niya cellphone. Oh, naay password. Suwayan ako ang iyang birthday. Oh, na-open ra. Mag-delete ko sa iyang messenger. Oh, Dion? Kinsa man ni Dion? Nag-I love you siya ni ding tawala. Binuang ka gid ako, Lenny. Mao din imong gikaila-ila. Human imong duty, ha? Pasangil ra nimo. Nga overtime ka. Ako pa rin pasahon. Good night, ug amping. Dili na ako makapapot. Nyabuwagan ni mo ang imong bala. Mahal kayo di ka. Kamong duha sa atong anak. Oh. Anak. May anak pa sila. Sulbohis ka din Ako ni kwaon ang Facebook ni Tawala. Huwag makikita ko niya. Paspasi ko nung sumituyo ni mo na ako. Kay busy kay ko. Busy? O tungod kay makikita ka pa sa kong asawa? Kamoy pag-istorya ni Lenny. Dili. Kitang duha mo yung istorya.
Minyo na mi. O may anak na. Ayaw na sa muka pa. Kami mo ay nay anak. Kamuwa. Sa? Nabuang na ka? Paul? Dion? Unsa ni? Ngano ni si Paul? Ganun ni amang ka? Pagpanawag mo na ako nga makikita ka. Gisabot sana ako sa lini nga makikita ko. Para mahuman na ning tanan. Len, babe. Sultihin na lang siya sa tanan. Sultihin si Paul nga atong anak ang iyang gituhuang iyang anak. Unsa? Dion, please. Ayaw ani nga paagi. Ayaw saron. Kung dili karon kano sa paman. Di ba giantos lang nimo siya? Kay maayo imong kinabuhi-uban niya. Ug imong gipaangko ng atong anak para naa ni maayong kaugmaon. Unsa? Lini, unsa gud ni? Paul, sorry. Pasaylo ako. Si Dion ang akong ex. Huwag ako mag-expect ka mo pa di ko makamove on niya. Huwag na ikaw sa naninahitabo na mo. Namabdos ko. Huwag ka na mo si Inday. Hayop ka! Baga kag naong! Gihatag nga ako nimo ang tanan. Gitarong di ka. Pero gigamit sa ko nimo. Paul, sorry. Traidor ka! Sugod ka ron. Ayaw na magpakita na ako! Layas! Huwag dinhiraw ba na ako sa Inday? Anak ko gihapon siya. Paul. Wa ko'y labot kung mawaha ka sa kong kinabuhi. Basta kay dila mawaha na ako si Inday. Kay ako siyang anak. Ug ako siyang i-fight. Paul. Ito ay isang dalangin ang hanap. Dili man dali nako ang buhian si Lini. Pero dili na nako siya kayang pasayloon pa. O napamahal na sa nako si Inday. Mao nga buhaton nako ang tanan. Dili lang siya mawa nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong kaagi. More power RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Paul, nga taga Davao City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulahan, hiling. Bakit parang sa'kin lamang may galit? Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Recana. RMN